Niya man na ganing apo na kong gwapo, liwat ako. Kasi may kuyong ni mo do. Si Papa Tibo. Sa mas papay mo, ikaw mo lagi usa. Kay pagkupras mami si Papa Lo. Matagakanon niya kuno kog lubi. Anhilang kuno ko magduwa sa inyo. Mas payo pa. Hala, diyas na tanan pag duwa-duwa. Pero ayaw patugod siya ng lubis na tanan, ha? Kaya nagpagatagak ang puto tanaw. Ngano din na Lo? May nakakat-kat nga nilang gastas lubi. O pagkaw na maputot mga lubi. Mao nga, adi ka nagko. Nagpagatagak. Matagakan niya ka. Kay, di na pareha sa mga lubi ni Papa ni mo. Inatiman niya mga tiyanom yung lubi ba. Pangbutangan ni Papa ni mo og sin, lawas lubi. Aron, di makatkat sinaga sa lubi. Kay maslad ba sa sin? Ako lang inon si Papa Lo. Nga pabutangan ako og sin ang imong lubi. Ha? Bitaw Tibo. Ano man mo apilag butang ang mga lubing papa, uy? Ay, kanagong ako mga lubing tinanom. Gawas nga aron dili kakatkat ang mga ilaga sa taas sa lubi. Mao nga, gibutangan ko na og sin. Ako man sa nang timaihanan nga, ako nang lubing tinanom. Kay maglibog nga niya ako kupra sa ako mga tinanom kun parehason ako sa akong gibuhat ang mga lubi ni Papa nimo nga butangan ako og sin ang lawas sa lubi. Pero, ngano, lain-lain di ay. Ay, di pa kakasabot kung sultihan ta ka, Dodo. Ay pa, sultihin na lang ko ng bata. Di ka muhunong sa pagpangutana, kundi na siya matubag sa iyang kalibog. Diba ka na bitaw, anak? Ay, ako'y nagtanom niya ng ako mga lubi, Dodo. Dihang namunga na akong gipangutana sa tatay kung kinsay mo kupras. Ningon si tatay nga, kay ako man kunay magtanom na ana sa bago pa may minyo si mama nimo, ako say mo kupras niya ana. Munang ako'y mo kupras anang ako mga tinanom, way labot ang mga lubi po nga tinanom ni lolo nimo. Ay, May tuyo ba yung unta kong tatay? Pero wala nagyo ko kahigayon. Kung sa may tuyo ni mong papa, tiyo. Ay, karon nga wa nas nanay, plano ko unta nga ipabahin na lang ni tatay ang iyang yuta namong 5 ka managsuon samtang buhay pa siya. Unsa? Usya, tiba? Oy di ba tayo nga ato na ng sukdong daan ang yuta nga imong ibili na mo managsuon samtang niya ka pa? Aron dili mo samok sa ako mga igsuon kay wa na bayas nanay. Dili. Di ko mo sugot ang ideyahan mo, tibo. Ha? Kaya dako pa kubuhi. Magkatinaw na mo aning akong kaptagan kung wa na ko. Tay. Wa mo sugot si tatay? wa ma. Naminaw man ko. Ay di ikay akong pangutana ha, Dodo. Bantugang tagbaw tang pangita ni mo ganina. O Dodo dito bag. Ni ko di kang papa ni mo? Kay, kanahan man ko mo ato sila lolo. Na, wa tay mahimo ana kung dili mo sugot si tatay nga bahinundaan ang among yuta. Ay, ato na ko sa trabaho eh. Ay, mangun doktor na ko. Pagdaog pa, linig pa uli pa. Wapa si Papa ma. Lami na kaupan. Abo tagasa ning amahan nimo ngawa pa man. Oh, tingay siya ni. Oh, hindi man di ay. Kinsa man ni? Hello? Milagring, si Daday ni nga asawa ni Peter nga kaubang konduktor ni Tibo. Gisugura ko niya pakontak nimo. Kay si Tibo bagay bumbana. Kita sa ospital kay nakuryentihan. Nakurtihan sa Tibo! Singko anyos pa ko sa dihang nakurentihan si Papa Tibo sa grounded nga kurente sa grahe sa truck diin magtrabaho si Papa isip konduktor.
Gidapaunta og hospital ang akong amahan, apan subo nga palandungon nga wa na kini makaabot sa ospital. Sa pagpanglabay sa panahon, nakamove on rami sa pagkamatay ni Papa. Og milabay ang 5 ka tuig, namatay sab ang akong lolo. Og nanguli ang mga igsuon ni Papa nga gikan sa lain-laing lugar nga mga minyo na sab. Unya, Uy, Do. Ginang kong fili ay. Nagkamagwangan lang Papa. Nga patambungon ka kuno sa ilang meeting, puli ni Papa tibo nimo. ha? Unsa mo nang meeting ma? Ay malagmit ang bahay na sa mga pagbayan-bayan sa yuta ni Lolo nimo. O sa uban pagkabtangan sa imong mga apuhan. Ikaw may angin mo tambong ana. Kay wa man ko'y labot ana. Kay kabilim ng Papa nimo. O, ingon ana din na. Oo. Og ikay tigog sa dapit ni Papa nimo ha. Kay basig nisgutan ang mga lubing nga tanom ni Papa nimo ba. Si Papa ra bagyod nimo yung nagkupras sukad pagyud kani adto. Kay siya may nagtanom ana. Unya, unsa mo na nako pag-istorya didto? Ay basta paminaw lang dito. Og libaw ka naman sa sitwasyon anang mga lubi ni Papa nimo. Si lolo mo mismo ang nag-ingon sa buhi pa to nga si Papa nimo ang mukupra sa iyang mga tinanom nga lubi. Kay siya may nagtanom ini. Oo, nahibaw ko ana. Pero og dili ra hisgutan aw. Ayon na sa pagtingog. Paminaw na lang sa ilang mitingan. O ma, Niya naman tang tanan, no? Og niya na usab si Dodo puli sa dapit ni Tibo. Magsabot ta karon kung unsaon ta sa pagbahin kining yuta ni tatay ug nanay, ingon man ang mga tanom ni ini. Be. Ako'y patiyoga na, be. Patiyoga. Oh, Kinangandam na kong mayong paagi kung saan pagbahin. Yun ni. Kining yuta sa tumagirikanan, may lugar nga way lubi. May lugar sab nga daghan og lubi. So, ang plano ko ini, nga lahion pagbahin ang yuta, lahion sa pagbahin ang mga lubi. unsa angkol? unsa? Sabot mo, kailangan siya man ang matumong sa bahin, nga way tanom nga lubi. So, ingon ayon ni. Iphon ang tanang lubi kung pila ni kapunuan. Dayon, bahino na tong 5 aron patas ng tanan og bahin sa lubi. Pero angkol, nahibaw ba ako sa istorya ng mga lubi ha? Kadaghanan ana, mga tinanom sa akong papatibo sa buhi pa siya. Sa bago pa silang minyo ni mama, unya mingon si lolo, si papa amo ko pra sa anak kay siya man ang nananom. Mahimo ba nga dili lang yapil ang mga tinanom ni papa sa pagbahin? Oy! Di na bahin mo, do! Apinulos pagbahin. Tanang lubi iphon. Katos tatay ko do, no? Wa man taon to'y grado, eh. Wa kay ba usay balaod. Masamo ko itaan, eh. Kay daghan ang mag-apas sa bahin nga may lubi. Mong aron patas, tarungon lang nato pagbahin ang mga lubi. Hmm? Okay ba guna, Tia Philly? Ah, ha? Mihawd sa pagbinahinay sa yuta ang kamanghuran nilang papa. Iyang gusto nga ipon ang tanang lubi aron bahinon sa 5. Kay 5 man sila kamanagsuon. Og ilahi pod sa pagbahin ang yuta. Wa na makatingog ang uban pa mga igsuon bisan ang kamagwangan nilang papa. Ang nahitabo, ang lubi og yuta wa mag-uyon sa pagbahin. Sama namo, may lubi mi nga bahin nga tuwa mahimutang sa yuta sa akong uyuan. Naglibog ko kung sakto ba ning pagkabahina. Wa pa sagod mi kapasorbin ini kay wa palagi may kwarta nga ikagasto. Ang ako mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, gusto ba rin gibuhat sa kinamanghuran nilang papa sa pagbahin sa ilang yuta? Nga unang ihap ang mga punuan sa lubi o gibahin nilang 5 o gilahi sab sa pagsukod ang yuta? Ikaduhang pangutana, kadaghanan sa mga punuan sa lubi, mga tinanom pa sa akong amahan sa bago pa silang minyo sa akong inahan. Ug si anhing papa na ang nagkupras niini sukad kay mao may sulti ni lolo kay siya may nagkugi sa pagtanom niini. May right ba ko nga bawion ning mga lubiha isip anak ni papa?
Ikatulo pangutana. May chance pa ba ming mabawi ang mga lubi nga hinaguan og tanom sa akong amahan? Unsaon man? Asa man kumuduol? Ikaw pa to katapusan. Kung namong ipasukod sa sorbiyor kini yutaa para maksakto gyud ang among pagbahin, mga pila masagay magasto ana. Ug asa masami mo duol og una? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Dodo. Maayong adlaw mga sukintig paminaw, kini si Attorney Elaine Bathanog. Ako ang mohatag ninyo og tambag-tubag solusyon sa inyong mga pangutana karong adlaw, and of course, ang kanang inyuhang mga suwat. Maski unsa pa ng puntuha na manggihapon ako ang partner nga si Dr. Obra. Digid mi masipyat sa paghatag og tambag ninyo matag adlaw. Mao na, maski unsang puntuha, punto legal, medical, personal, behavioral, no, mga problema sa mga ginadiling droga, psychological problem, emotional, problema nato sa atoang karelasyon, higala, sa atoang banay, sa atoang opisina, sa atoang negosyo, ipadana tanan diri namo. Na atay email address ay suliran_612@yahoo.com. Naapod tay Facebook account, kini ang akong suliran official writers page. Naapod tay postal address, pwede ninyo ipada inyong suwat sa 3rd floor. Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O, gato ang letter sender karon, si Dodo, gikan sa Sinakaban, Misamis Occidental. Hello and shout out to all the listeners and avid listeners nato dinha sa Sinakaban, Misamis Occidental. Labi na sa ato ang letter sender nga tuntawgon nga sa pangalan nga si Dodo, nga gipada iyang suwat sa kini ang akong suliran official writers page. Kabahin ni sa lubi nga natanom sa yuta sa apuhan ni Dodo, mga tinanom sa iyang amahan nga si Tibo. Natanom kini sa iyang amahan bag-o pa silang naminyo sa inahan ni Dodo. Pag pamunga sa mga lubi nang utana si Tibo nga amahan ni ini kung kinsay mo kopra sa mga lubi. Ningon ang apuhan ni Dodo nga si Tibo nga iyahang amahan kay siya may nananom. Pagkamatay sa amahan ni Dodo, kay nakuryentihan man to, 5 years after, namatay sa iyahang lolo. Nagpatawag og meeting ang kamagwangang anak ug si Dodo ang nitambong, pulis iyang amahan, of course, no? Apan sa meeting ang kamanghurang anak ang nanghawd sa pagbahin ug iyahang pagbuot ang nasunod nga lahion pagbahin ang lubi ug ang yuta. Gihap ang tanang lubi ug gibahin og kalima. Usa pa bahina ang yuta, galibog ko kalisod. Unya, ang nahitabo may mga lubi sila nga wala mahimutang sa ilahang bahin nga yuta. Yun sa man sa ni pagbahin nga wa naman lang bahina ang yuta niya kung unsang lubi nga naa didto. Paoy inyo. Kanong gigubot-gubot nila ilong life oy. Unang pangutana, husto ba ning gibuhat sa kamanghuran nilang papa sa pagbahin sa ilahang yuta nga unang giihap ang punuan sa lubi o gibahin nilang 5 o gilahi pagsukod ang yuta? Wa may magbuot yun noon pod, no? Basta nagkasinabot lang mo nga inanaon ninyo pagbahin ang kanang maong yuta. Wag yoy magbuot. Nara na ninyo. Basta like I said, magkasinabot mo, no? Og ning uyon mo, anang ingon anang pamaagi, go. Why problema? Kung ako lang, kung nangayo mong tambag na ko anang panahon na, para way gubot, ang ako is ibahin na lang yun ninyo nga, kung bayuta, niya kung unsang lubi ang naa, mo'y imuha. Para wala na ilibog. 5 lang kag ang akong lubi na si imong yuta. Unyag, mangopras ko, di ko nimo di ko katunog. Unsa man ako pag adtos akong lubi. Di ba? So ako pagkatkat, unsa ko Spider-Man. Kalisod ana, di ba? So masayon gyud to and mas practical, mas realistic, no? Unless wa gyud mo'y away, hala sige, go. Pero basin man good later on mo nay ko sa gubot. Di ba? Mo ni mahitabo niya kung natagak ang lubi kay nanas iyahang yuta. Di na to imo. Oh, di ba mo lagi na akong pasabot nga medyo magubot gyud ta. So kung ako mas maayo gyud ingon aton na lang tato gisukod ang yuta unya kung unsay lubi nga naa moy iya ha. Ikaduhang pangutana, kadaghanan sa mga punuan sa lubi nga tinanumpa sa ako ang amahan sa bag-o pa silang ninyo sa ako ang inahan ug si anhing papa na ang nagkupras ini sukad kay mooy sulti ni lolo kay siya ang nagkugi pagtanom ini. May right ba kung bawion ning mga lubi isip anak ni papa? Okay. Well, in a way, yes, naagyod kay imo mang papa mo'y nagtanom anang maong yuta. Kaso lang, ang balaod man gud nato nag-ingon namang gid duha ka klase sa property, kanang movable ug immovable.
Ang kanang mga immovable mao nang mga yuta, mao nang mga balay. Ang kanang mga punuan sa lubi kay pwede pa man nato makuha, mamatay, mawala, mao na siya immovable. Now, kung pananglitan ang immovable property, naka-attach gani na siya sa immovable property, meaning ang lubi, naka-attach nga to sa yuta, mahog man gud na siya nga ang mahimong tag-iya anang lubi, no, is ang tag-iya nagyud pod sa yuta. So, maunay nakaapan ba karong mga panahon na og nakalisod. So, ako ani mo kanang para siguro hapsay na lang mo, di na lang ninyo gubton, kung di gud pod sila musugot, pwede ka magpabayad na lang, mangayo barog gamay, magpadungag, no, sa imuhang share sa lubi, kay imong pasabton nga imo mampapamoy nagtanom ana. Pero kung dili gani o kung mahimo ra pod, no, total na naman kay imuhang yuta, pananom na lang din ang imuhang bagong lubi para wala na lang yun po'y gubot kay kanira man kung mga ingon ani ba mao man gunay makagubot kay namang guy uban gyud pod na maski pagpamilya di man willing nga makigbahin og tarong or mohuna-huna sa kakugi sa mga ninglabay na nato. Namang guy uban dili man gud tanan capable ana. So usahay kung mas maayo nga kita na lang ang mupailog total namang gihapon kay yuta. Ikatulong pangutana, may chance ba ming mabawi ang lubi nga hinaguan og tanom sa akong amahan unsaon man asa man kumuduol? Pwede bayag yun, no, pero pwede ka mo adto either sa DAR or sa kanang Coconut Authority. Mangutan ako no dito kung unsaon na para mamabahin ninyo ang kanang maong yuta. Kay di man na nimo pwede ibton, mamatay man na, no? Unya ang yuta di po na nimo ikalalis nga makihanan gid mo magbahin-bahin. So, muna lang nay ato ang ipangutana unsaon na nato ang lubi. Ikaupat ug katapusang pangutana, kung among ipasukod sa surveyor kining yuta para masakto gid ang among pagbahin, pila man puy magasto ana ug asa man sad mi moduol ana. Naa may mga geodetic engineers everywhere kanang mga surveyor. Maglain-lain man gud na ang ilahang professional fee, magdepende pod sa size sa yuta ug asa pod dapita ang maong yuta. Sigun sa ko nahibaw-an mo range na siya at least dinhi sa Cebu. Kay Misamis Occidental man ka, di kay kusuhito sa rate. Basta din sa Cebu, mo range na siya labing minus, mga 5,000, depende, na apoy 50, na apoy 10, depende yun sa yuta. Pero kung namoy kailang nga mahangyo ninyo, kung di kayo nadako ang yuta, no, din sa Misamis Occidental, basin mas makabarato ka. Okay? Mga sukinti paminaw, hinaot unta nga nang may nakutlo na pagtulunan karong adlaw, kini si Attorney Elaine Bathan. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon, hangtod sa sunod nga sugilanon dinhi gapon sa to ang programa kini ang akong suliran.